story. I'm gonna read you a story, but it's Bisaya, to grant the request of my fans. So it's entitled, Ang Kabaw ug ang Langgam. Sa usa ka hilom ug malinawon nga kabukiran, nagpuyo ang usa ka kabaw nga ginganlan og Cardo. Si Cardo, usa ka kusgan ug buotan nga kabaw, pero medyo hinay mulihok ug hilo marakaayo. Sa samang lugar, nagpuyo usab ang usa ka langgam nga ginganlan og Toti. Si Toti usa ka gamay pero kusog mulihok ug hilabtanon usahay. Adlaw-adlaw, nakita ni Toti nga si Cardo sige lang og panglaba sa uma. Gikan buntag hangtod hapon, sige og trabaho. Usa ka adlaw, nilupad si Toti duol kang Cardo ug niingon, Cardo, nganong sige man kag trabaho? Wala ba kay plano nga malingaw-lingaw? Put, tan-aw ko, mulupad-lupad lang ko, lingaw kaayo. Ni-smile lang si Cardo ug itubag, Toti, importante ang trabaho. Karon nga panahon sa tig-ani, kinahanglan ko na maningkamot aron na ay pagkaon ang akong pamilya. Nagkatawa si Toti ug miingon, kabaw lagi ka, sige lang magtrabaho, laylingaw, ako lingaw-lingaw ra, pirmi, basta makit-an raman niya po pagkaon. Nilabay ang semana, niabot ang kusog na bagyo. Nalagpot ang daghang mga sanga, nagdaot ang mga tanong, ug nahugno ang mga punuan. Si Toti na wala mag-andam, nangita og dapit nga kapuy-an. Nangurog siya sa kabugnaw ug wala siya pagkaon. Si Cardo, bisan nalubong ang uma, na naay bigan na nga pagkaon ug atop nga kubo. Nakit-an niya si Toti nga nangurog ilawom sa bato. Toti, ngano naaman ka dinhi? Wala diay kay kapuy-an? Pangutana si Cardo. Wala gid, Cardo, nagtuo kung nga pirmi lang paghayahay ang kinabuhi. Wala ko'y magdahong nga muabot ang kalisod, ni angkon si Toti. Si Cardo itabang kang Toti, dala siya sa iyang kubo. Gipaambitan og kipahuway. Pagkahuman sa bagyo, nikakat-on si Toti sa leksyon. Gikan ni adto, misugod na siya og tapang sa uma. Misabot kang Cardo ug nahimong responsable ng langgam. Moral nga panudlo, ang tawo nga andam sa kalisod dili gayud malisan sa unos sa kinabuhi. That's the end of the story. Bye-bye!